여보세요. 문을 여시오. 여보세요. 문을 여시오. 문을 여시오. 여보세요. Gikan sa lawak balitan sa KMTV. KMTV. Kasadpang Mindanao Television. Kasadpang Mindanao Television. Mohatod ka ninyo sa mga balita. Gikan sa sunod o gawas sa nasud. Maukini ang Balita Express. Balita Express. Balita Express. Balita Express. Visayas Occidental, Sambuanga del Sur, Sambuanga del Norte, Oglanao del Norte in Northwestern Mindanao. Kumusta? Ako si Al, nag-umana ng matul ka rin sa Nagbagang Balita Express! Balita Express! Uluhan sa mga Nagbagang Balita. Misamis Occidental ng harus nga National Awardees on Sale of Good Local Governance! Mayor David Navarro, malipayon o mapasigarbuho midawat o dakong pasidungog sa SGLG sa iyang lungsod. Pakalyuga, galaong sa mga Belgian Conpermaculture Association International na magbilin o maayong idea o maayong panag-ingnan. Usamin si D. Vice Mayor Nova, malipayon nga misaulog sa 34th birthday kung adlaw niyang natauhan. Mayor Aldong, midawat og award sa SGLG og may pamatuod nga hinlo og sihag ang iyang pag-alagat sa Usamis. Samtang Kabsig June Ibasco, nibatikos sa mga piskal, buwis og kapulisan nga apil sa mga sindikato. Board Member Dan Navarro, may pakita og kakugi sa iyang komitiba ilabi na sa gitutukan ni ining illegal drugs. Sa police report sa Usamis City, gipusil patay ang usa ka giingong drug pusher or user sa Barangay Tinago, Usamis City. Samtang sa Clarín, Misamis Occidental, upat ka batang minor de edad nga naglatagawon nakitaan sa Clarín, Misamis Occidental. Ang uluan sa mga balita atong kinatok sa Pagraong Multipurpose Cooperative. Maayong balita alas sa tanang mga negosyante. Karon, aduna na kay kadang pansimong pandugang kapital sa imong negosyo, Paglaom Multipurpose Cooperative. Ang Paglaom Multipurpose Cooperative mutabang kanimo aron ikaw makaangkon og dugang pangkalambuan sa imong negosyo, pinaagi sa mga pahulam nga adunay ikatabang kanimo. Kini sama sa multipurpose loan, salary loan, ug uban pang mga pahulam. Ang mga miyembro makasiguro tungod kay adunay insurance ang matag miyembro. Mamahimo usab kang makatigom pinaagi sa ilang deposito sama sa savings deposit, time deposit ug regular deposit. Ang Paglaom Multipurpose Cooperative nasulayan na sa ilang tinud-anay nga serbisyo. Muayuda kanimo aron mapalambo ang imong kahimtang sa pinabuhian ilabi na alang sa mga mananagat, mga mag-uuma ug uban pa. Pinaagi sa ilang maayong serbisyo ang Paglaom Multipurpose Cooperative na himong partner alang sa kausuban sa kahimtang sa matag-usa. Nahimong National Awardee isip Most Outstanding Cooperative of the Year. Paglaom Multipurpose Cooperative, sigurado ang kausuban ug kalambuan sa imong kinabuhi ug panginabuhian. Paglaom Multipurpose Cooperative, bisan kanusa, bisan asa, kauban nimo ang Paglaom. Paglaom Multipurpose Cooperative. Matibay ang pamilyang Paglaom. Sama-sama natin ay magalawa. Matibay ang pamilyang Paglaom. Paglaom ko, kasama mo ko. Saan, kasama mo Paglaom Multipurpose Cooperative, reaching out to rural communities. Balita Express!
o karon ani ang dugukan sa nagbagang balita express. Panuna atong pasulon ang opening salvo sa Misamis Sucsilida kung 87th founding anniversary sa Misamis Occidental. Itong iulagway din ang ritual, maguna ang subanin ritual o ika-7 pasungo si Bishop Festival Diablian. Please watch this. Balita Express. Now it is recognized as one of the major festivals in the Philippines. Usapan ni ani, over the past couple of years, it has been evident that tourist destination within the province has been flourishing. Even now and then, we can see new resorts, eco parks being opened, existing establishments and destinations are being renovated to further provide the best service to all tourists, local and foreign alike. Kini tanan, dili na mo mahimo ug makabot kun dili tungod sa inyong kinasing-kasing nga pagsuporta sa atong probinsya, especially sa atong city and municipal tourism officers and the Pasungko Committee headed by its chairman and its members. It is, first of all, happy 87th provincial anniversary. Mabuhay! And it is my distinct honor to address all of you today as we witness this momentous occasion of our 87th provincial anniversary grand opening ceremony. And I'm very proud to note that this is our 7th Pasungko Sig Misok Festival. In the first year, actually this is the first year of my last term as your governor. This whole month is going to be one big party, starting the first day of November. The second day was declared a non-working public holiday, and up to this day, on November 7, we have the grand opening, the opening of the trade fair, the Subanian rituals, and so on until we will hold the Pasungko Festival Showdown and street dancing. All activities are encompassing and aiming to represent as much sectors in our society as possible. And of course, we have our much anticipated highlight of the entire festival, Pasungko Sig Misok Festival Street Dancing and Showdown, our very own DOT accredited festival in our province. Thank you, Director Chang. Let us celebrate together a toast to life, a toast to greatness, a toast to all Misamis dolls. Mabuhay ang Pasungko Festival and happy 87th anniversary Misamis Occidental. God bless. At this point, we will be witnessing the cutting of the ribbon of the Agro-Industrial Pasungko Sig Trade Fair 2016. Mabuhay ang Misamis Occidental! Mabuhay ang Pasungko Sig Misok Festival!
balik sa atong nagbagang Balita Express. Misamis Occidental ng Harus nga National Awardees on Seal of Good Local Governance galang sa dugang katinawan. Ato kining sayon pinagi ni Kaubang Bernard Dixon. Balita Express. Migawa na usab sa prestigyosong Seal of Good Local Governance Award kun SGLD ang probinsya sa Misamis Occidental kauban sa 306 ka mga good performing provincial, city and municipal LGUs ug uban ang 12 ka mga outstanding lupong tagapamayapa sa gipahigayon na recognition. Ang awarding ceremony atol sa gipahigayon ng ika-25 ka tuig na anniversary celebration sa Local Government Code kung LGC na nagdala sa tema Local Government Code Act 25 Pagsulong, Progreso, Pagbabago na dito gipahigayon sa Sofitel Philippine Plaza, Manila, dili para mangdugay. Ang tinuig na awarding sa Seal of Good Local Governance Award ang gipasigundahan sa Department of Interior and Local Government kung DILG na maghatag sa mga pasidungog ngadto sa mga deserving provincial, city and municipal government units for passing the evaluation and assessment done by the national evaluators for its performance and commitment for honest and competent local government. Gipahayag ni Interior and Local Government Secretary Ismael May Suenyo na ang pagsaulog sa celebration karong tuiga is a huge milestone and it celebrates significant breakthroughs and exemplary performance in the 25-year journey of local governance. Balita Express. The Local Government Code has set the tone for greater autonomy for local government units to enable them to manage their own affairs and chart their own destiny. We have come a long way since the enactment of the Code 25 years ago. I remember when I was still the governor of South Cotabato, it was very difficult then to implement local projects because we were at the mercy of the national government. With the meager resources that we had in the provincial coffers, we had to lobby for funds so that we can address the needs of our constituents more effectively. Balita Express. Ang mga natangkit ng mga awardee LGUs ang nakakomply sa tulo ka mga minimum parameters and other requirements sama sa financial administration, social protection, and disaster preparedness. Aside from this criteria, ang mga awardees usab ang nakapasar sa laing pang tulo ka mga requirements sama sa business friendliness and competitiveness, peace and order, and environmental management. Balita Express. Our budget was 72 million pesos. Bakit naman? Kasi kung nakatanggap ka na ng trophy, kung champion ka na, sabi mo, okay na, mag-relax na lang ako. So it breaks your momentum. So I'm asking you, na kung if you have received the awards ng SGLG o lupong tagapamayapa, do not relax. Do not be complacent. We urge you to do more. Do not stop with the Seal of the Lupong Tagapayapa Award. Instead, engage more. Connect, interact with the public and other sectors and listen to their concerns. Find ways on how you can improve your services and systems. Take extra efforts to raise the standards of your services. It is time for all of us to level up if we are really intent on making this nation great again. The buzzword nowadays is change. This is what the president wants and this is what we all need, change. At the end of the day, this government wants a comfortable and happy life for all Filipinos. Let us therefore make that change happen. Balita Express.
lakip sa 300 size ka mga LGUs nga nakadawat sa SGLG Award, ang 20 size ka mga awardee gikan sa Region 10 sama sa probinsya sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte, dakbayan sa Osamis ug Oropita, mga lungsod sa Aloran, Clarín, Concepcion, Kapatagan, Kauswagan, Kulambugan, Linamon, Jimenez, Claridel ug Tudela, Misamis Occidental. Ang mga Seal of Good Local Governance Awardees ang makadawat og cash incentive na gitawag og performance challenge fund na nagkandidat og 7 million alang sa matag probinsya, 5 million pesos alang sa matag syudad og 3 million pesos alang sa matag municipalidad na magamit for the implementation of local development projects. Alang sa Balita Express, ako si Bernard Texon. Balita Express. Dagang salamat Bernard Texon. Mayor David Navarro, malipayon og mapasigarbuhong midawat og dakong pasiduhog sa SGLG sa iyang lungsod. Alang sa komprehensibong report, ihatod karato ni kaubang Dasil Texon. Balita Express. Malipayon ang bawat iklaring Misamis Occidental Mayor David Navarro ang Seal of Good Local Governance ng SGLG upang kilala sa katapatan at kahusayan ng pamahalang lokal gikan sa Department of the Interior and Local Government ng DILG sa pagpadapat o pagpatuman sa maayong pamahala sa gobyerno samtang nagtagana sa katauhan sa mas maayong serbisyo publiko. Sa pagkikinabi sa KMTV kang Mayor Navarro, gipahayag niini nga dako ang iyang gibati nga kalipay og karbo nga giila sa pangagamhanang nasyonal ang nahimo sa lungsod sa Karin. Dili lamang inalom sa iyang administrasyon apan ilabi na usab sa gisundan niya nga pagdumala sa iyang pinalanggang asawa nga si kanhi Karin Mayor Elsa Navarro. Balita Express. Again, malipayon ang lungsod sa Karin o sa pagsigarbuhon ta nga madawat na ito kining maong usa ka prestigious nga award, no? Kini nga award, tuwag kayo bago pa man ta, no? 5 months pa lang ta naglingkod as mayor. So, gikan pa ni sa atong masundan usap, no? Dumduman ako si Neo Elsa, akong asawa. Og ato ning nadumagan. Para nahimong kumpleto, nahimong kumpleto o nahimo nga nahimo kita nga awardee. So again, ako po i-congratulate mo, no? Salamaton ko sa leadership ni Mayor Elsa Fuentes Navarro, nilangga na kong asawa o ang iyong partner usab nga si Vice Mayor Loring Roa, si Auntie Loring o ang mga konsihalis, no? Tungod sa mayo nga pinaghiusa, adunay nakabot nga kalampusan. So, malipayon ko na nahimo na mo ni o labas sa talaga, salamatan ta sa DOLG, labi na ang lokal na mga DOLG, si Sir Ejel Bidya. Of course, ang previous board, no? Kaya dami na yung isa nga DOLG. Balita Express! Pinagawat usap sa lungsod sa Clarín, ilalom gihapon sa administrasyon ni Mayor David Navarro ang Seal of Good Housekeeping niya dumatulik o 2011. Usa lamang sa tulong na nakadawat sa mga awards sa Real Chess o ang bugtong lungsod sa Misamis Occidental na nakadawat sa Misutang Award sa maong tulik. Balita Express! Malikayo ang pagtawag mapasigarbuhin na sa Tibok Region 10, tuloy lang niya nakadawat, no? Sa Tibok Region 10. Ang first year niya pagpagawa sa National Award sa Seal of Good Housekeeping, ang lungsod sa Clarín, Tibok Provincia sa Misamis Occidental, malipayon ta nga kita lang atong panahon na ang na-appeal usab, no? Mapasigarbuhin ta niya na, malipayon ta nga ang tanan nakadawat, no? Sa the following years na. But sa una-una yun, sa Tibok Region 10, tuloy lang ta sa Tibok Provincia, sa Misamis Occidental, usa lang ta. So, Seal of Good Housekeeping. And karon po, sa atong pagbalik, paglingkod as a mayor,
nadawat po dayo na ito kini mga nga award. No? Balita Express! Because the SGLG Conseil of Good Local Governance ang sa LGU kinahanglang makakabot sa 3 plus 1 principle na nagpasabot na kinahanglang mukasar kini sa una sa tulo sa unong mga core areas and criteria o dugang pa usa sa musunod na tulo mga criteria na nagdepende sa LGU level of income class. Ang unang tulo sa mga criteria naglakip sa good financial housekeeping kanhi na ilang Seal of Good Housekeeping kon SGH nga nagpakita sa pagsunod sa accounting og auditing standards, rules and regulations. Ipasalamatan usab ni Mayor Navarro ang kusganong suporta ni Second District Congressman Henry Waminal nga nakadasig kanilang mga mayores sa Segundo Distrito nga mulihok gayud og motrapaho alang sa kaayuhan sa lungsod o syudad tungod sa mga paningkamot ni ini nga makabubo og mga proyekto sa 2nd District sa Misamis Occidental. Balita Express! Doon na tayo isa ka-congressman sa Tony Henry Aminal nga ilabihan ka very supportive no? Na kami tanan sa karon kami tanan sa distrikto no? Distrikto salagma ko siguro na usa lang siguro pero duha ka LGO but tanan ko kami tanan no? na LGO no? Mga sakop sa distrikto inspired kami sa gibuhat sa atong congressman ngod kay kita ninyo ang atong congressman no? Karon approved project infrastructure lang wala kayong mga social services mga educational support atong congressman gadala sa atong district ang 4 billion Balita Express. Alam sa Balita Express, ako si Dazio Texon. Balita Express! Dagang salamat, Dazio Texon. Samtang sa Dumingag, Sambuanga del Sur, pagkalyuga, galaom sa mga Belgians kung sa Permaculture Association International nga kung magbilin o mayong ideya o mayong panaginan ato kining masayran sa pagbalik sa Balita Express. Balita Express!